Halo mga bay, mayong udto ang paniudto sa mga katabang intawon. Alas 3 na ang takna sa kapunon, medyo sayo-sayo. Sayo pa ni para namo no. Gara po siya oh. Sayo alas 3, Pilipinas manag pa ni hapon. Kami mapay pagkaon. Paniudto diretso ay pamahaway. Muni nga tagsakal giro ang kaunon. Nagkuan ko karon ng isa ni utan ko, nagchapsuy ko, kulang lang ni og mga ingredients kay wala man diri mga chicharo, wala pud ko kapalit og cauliflower, medyo nalata ang utan pero okay ra ni. Gutom ko. Beans, carrots, cauliflower, sa pa kong butang murag balantiyong diri. Gigisa na ko sibuyas, kamatis, sa pato kong gigisa, ahos, mga unta, o kaning sili. Gisa na ko ang kuan, ang manok, unod sa manok. Nga unta ninyo. Din ako nang gilunod ang gulay. Akong giuna ang mga gahi, so pinakalas ang humok. Gutom ko. Mapasya na nga, masig manawag karon. Ang tuloy. Siyempre, akong paborito nga dahon. Ang dahon sa guloy. Yung tagkanding ano. Gamit man. Puro utan mong sudan karon. Utan may lang sudan sa kanon nya. Mga utanon sa ilaw akong giprito. Ayun. Ampul manok. Ito, utan sila karon mo utan sa ko. Niyo utan. Chapsoy sa ato ah. Ukad na mo kay mga unta. Puno ka. Stilan. Kabkab taman-taman. Pasti lang sulipan. Kabkab taman-taman ni utom. Makin daon sa ipil-ipil. Nalata gid akong utan. Okay lang. Ito ninyo. Bukad naman ya. Masalo ta. Gusto kayo mahabab jir-jir no? Niya, malingki na po niya. Masin yung gabi ya. Kuha na po dahon kaya wala na. Bilas na lang ni. Tagtulo ka bugkos akong kuhaan. Katubi tawang kuhaan. Kat-kat mis bintana. Gisilutan mi sa mong tatay at tubay. Nagkuha ko mga sudlana, mga kuan, mga sakaanan ba, mga hagdanan. Ano? Bangko. Primero sa tukod ya.
Kita na kung agaw bitbit sa bangko. Aron, ako po di bitbit sa kong bangko. Ngan siya dili ko nun to. Di nagkuhan ko itong hagdanan. Itong hagdanan nga mabulang, mga 5 ka steps. Dili daw to. Sultan, balik na sa kanang hagdanan. Balok ka tungod sa kong kalagot. Na, ko nga, unsa may problema ani hagdanan? Nga igo raman ko mo tikang-tikang ani dayon. Dito naman ko mapatong sa kabinet. Ito na may makakitang naman ko ang bangko. Ako siya, dili yan, ha? Singit ka. Singitan yung ko niya. Tumahilom na ko. Tungod sa empanilot. Pagsilot ng duha. Nagabaan ba siya ba? Balo mo? Naman to'y kortina. Nabundak sa iyang kuan diri sa iyang abaga. At inaligo itsag abog kay dugay na betong kortina wala matangtang. Ni puti gud siya kalit kay itumbe kay ni among tatay na mga itumbe ni sila diri. Naputi gud gina. Nakaligog abog niya. Ako sa kong kalagot, nilingi ko anak ikatauno na kay ko sa iyang dagway. Naligo bitaw og abog. Nigabaan yun siya ato. Sa tinuod lang. Amot gaba pa ka ato. Unsa ba? Wala yun na ako tutuyo nga. Unsa po itong kortinahan. Wala man di ay natarong. Taod. As in, naligo. Gipapahaan ako sa diri sa iyang buhok kay naligo lagi sa kabog. Dahil pagpapahan ako, tanaw ko sa iyang dagway, katawanan kayo og naong. Muto nga nilingiw ko, gigik ko katawa. Imot yung naligog abog. Pwede mo katawa, nilingiw ko na. Murad yung gigitik niya. Lai, may kining makatawat na pugong-pugong ba. Sakit, yes, kuto-kuto. Pagkahuman ako, kanang nakita niya akong naong, nagagik ko. Namula na kay akong naong, namula kong may ganing pugong katawa kay mamula man niya akong dakway. Gara mo siya, magdatuon ng pamit. Ito. Nahimuot na lang po siya, katawa niya. Ang himungaan, katanaw, ang himungaan. Tapos taas. Kataunon sa pandagway, pero gipugungan lang niya kay nagmatiid ba mi sa kuan kay nagmatiid mi sa reaksyon ba sa mong tatay kay nagbunga lagi basig masukog sa mot ba. Muto nahimuot ko kay nagikik na ko katawa na. Nagkatawa na lang sa siya, di nilakaw na siya. Giingnan siya sa asawa nga kaligo dito kaw kay naligo naman siya kapog. Ito, naligo ba ka to? Hadlok man na silang tubig buyag. Hain naman to kung igagaw. Pitin bisihan naman dagay dito sa taas. Dinot-dot. Wala naman hinaok. Wagot mo? Maunta ninyo. Daot ng uban. Ano yung pagkilawon ng mga dahon-dahon di eh. Lamig dun niya iparis eh. Tinuod lang. Naanta ninyo.
Baka ni sa Pilipinas ni uli na ko ani magpangita jud ko ani. Ambot ko manglampas ani. Yung naanis Pilipinas. I-search lang ninyo mga bay. Hantod karon na agyapoy ng utana ko. Unsa ning dahonan niya akong gisabsab. I-search lang niyo sa YouTube o kaya sa Google. Ang arugula o rocket. Lami siya pares sa utan. Labi na medyo halang-halang. Hulan. Sa unsang sulaan na lami siya pares. Ano yung timpla ni? Ako naman yung yugasan. Yukat na mo dyan. Salamat nyo talan ha. Yung kanunay pag-aftang, pag-suporta. Ang dagwala. Bisag unsa na lang ang mamugna nga istorya. Basta lang malingaw mo mga higala. Ang kabalak na po. Yan, salamat nyo talan. I love you all, mama.